Good morning. Yes, may bungkag mga higala. Good morning, Davao del Norte, may buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Ingon man sa tanang naong sa yuta. Sa ngalan sa atong Kuya Gov, Edwin Hubahib, kini ang One Davnor Patrol. Makikubang gihapon kanyo kini si Jun Ray Villanueva. Aron sa paghatod sa mga lapas ug nagpungasi nga mga balita ug impormasyon sulod og gawas sa ato ang probinsya. Atong oras karon alas 7:44 na mga katropa adlang Huwebes, pitsa 27 sa bulan sa Oktubre 2022. Atong panibiya sa tanan nato mga sukig tigpaminaw nga gibingawin taon tanaw kay wa man ta naka-program kagahapon. Namang gud tay giatinan nga usa ka event dito sa may Asunsyon. Ato ang giubanan ang pagmonitor. Napon ang ato ang DSWD National sa pagmonitor sa ato ang mga beneficiary sa BP2 program. Good morning day sa ato ang mga kalahi seeds o BP2 program ng mga staff nato, no? Maimbuntag ka ninyong tanan. Sabi na kang Ma'am Lee Marie Chris. And of course, Ma'am Lani Ginit din ha sa PSWDO. May nakikuban usab ka nato. Ato ang mga ginikanan karon, mga lulog, mga lula, mga mamagpapa, mga kasambahay nga nagapanikay sikay, nagluto sa atong pamahaw, nagatimpla sa ato ang pamainit karon. Maimbuntag ka ninyo. Ma'am Blaisel Jane Fernandez ug Ma'am Jenna Lumaglasang Jik-Jik, Ma'am Jik-Jik, diha sa DSWD 11 Provincial Office. Good morning. Ang Plenius Family usaba, Simbahon Family, Tabilon Family and Baez Family, good morning. Ma'am Jailene and Sir Mario Sabelio, maayong paglawig sa inyo hang sa inyong pagbiyahe karon paingon sa opisina. Good morning. Ato mga business owners, mga gagmay negosyante, madagkog negosyante, o ato mga estudyante, no, halang bangon. Kaya basag malita sa ato ang klase karon. O sa ato mga OFWs nga layo sa ato ang pamilya, no, nasa mga lagyong dapit. Oo, may buntag kaninyo. Keep safe lamang mo mga katropa. Og adunay gipa hinungod nga pagbati alang sa Suwamon, New Corellia. Og Cebulano, Carmen. Maligayang araw kaninyo. Salamat daw ingon ni Kuya Gov sa inyuhang way puas nga suporta sa ato ang probinsyal nga pangamhanan. More Power Barangay Suwawon ug New Corellia ug Barangay Cebulano Carmen. Og kagahapon adlaw mga katropa, gibisita in town yun ni Kuya Gov, no, og ipasidunggan kauban usab ni Provincial Director Davao del Norte Police Colonel Antonio Alberto Jr. ang nasamdan nga miyembro sa SWAT sa Davao del Norte Provincial Police Office nga si Police Staff Sergeant Ryan Kimba. Gibisita gahapon dito sa Davao Regional Medical Center Hospital tungod kini sa nasamdan maguni kinasalay operasyon. Personal gyud nga gisusi ni Kuya Gob Edwin ang kahimtang sa police. Niban matod pa sa mga operasyon si PSSG Ryan Kimba sa dihang paghatod sa search warrant pato kay Rami Jan Kayan. Giposil siya sa maong sospek. O dakong pagdasig o pagsaludo ni Kuya Gob Edwin alang sa nasamdan nga police. Congratulations, no? Oo, dili pod na siguro pod. Dili pod, di man pod yung anak. Kaya naman ko yung mga nag-comment nga, kung dili daw masamdan, dili at doon. Natural yun na nga i-acknowledge na to sa ilahang extraordinary nga trabaho. O hinaot nga ato mga polis, mag-dasig usap, mag-kugi sa ato mga pagpanarbaho aron maluwas yun atong probinsya. No, salamat kayo sa inyuhang pagpaningkamot ato ang mga polis, mga kapulisan. O niagtong naging Martes mga katropa, o man ato na balita kagahapon, gi-blessingan na o gi-inugrehan na, giablihan na ang kalsada ilawom diha sa flyover Tagomo. Daghan kaayo ang nalipay nini. Kung naamang po'y ubanong reklamo ra may nahibawan in town na amot unsa na ilahang mga hinungdan o mga rason din ha. Pero giablihan na gayod. Dili biya na basta-basta nga
proyekto, no, kay dako in taon kaayo nag-budget gani sa pag huna-huna sa ato ang Congressman Alvarez og ni Kuya Gov nga himuon ni siya inubanan usab sa pagtabang pagduso ni kanhi Mayor Rillon, Alan Rillon niatong 2016. Daghan kayo ang mibabag ni ini mo nang medyo nadugay pag-aprobar sa pondo. Oh, daghan na po na ni sakay nga mga katong kanhi nga nagbabag. Gani daghan po ang nag sige na po og paningil. Kani laging kasadang wa panahuman. Kani po tong makaigsoon no dili ang uban ha dili po tanan. Dili po makahulat ba no nga tan-aw kung tan-aw na to na dili na basta-basta nga proyekto. O gani gipasalig punta nga nakasangat na usab nanay pondo aron sa paghuman gayud sa kalsada nga ang uban di kahulat no pera lang sa uban nga mapailubon o kanunay gayud nga positibo sa mga programa o proyekto sa atoang panggamhanan. Congratulations sa panguna kana sa atoang first district congressman na Bebot Alvarez. Hapit na gyud na human ang usa sa pinaka maayo nindot nga atraksyon sa probinsya, ang Tagum Flyover. Kung wala sa ilahang paningkamot, dili gyud ang tawo na maduso ug dili na maaprubahan. O, ingon magud nila nga nganong sila raman daw ang ginakuan nga ginapolitikahan daw. Ing ana maguna mga katropa no mura man pumog wala na kaagig mga ing ana in tawo no. Ayya! Natural gyud na mga katropa. Og ato po nang acknowledge kay ngano ang uban gani nga mga kongresista na tungod sa ilahang posisyon pero wa may nahimo nga mga proyekto gali dili man gani makaprioritize sa panginahanglan sa katawhan. Isa na sa pasalamatan nato tungod kay dili tanan nga mga politiko adunay sa mga kasing-kasing nila nagyunahuna ang kaayuhan sa katawhan. Kinsa may nakahuna-una ana bela waylain pero kung ilaha ganing partido nga mga politiko usab ang makamugna og sama ni ana, grabe pud nilang pagdayig no. Pera lang sa uban pero sa mga programa proyekto sa atong pagamhanan ang pinakamaayo natong buhaton bisag asa man ta nga partido wala na tay partiduhay ani mga katropa ato agyong suportahan aron nga magmulhaw tayo og madasig pud ato mga opisyal sa paghimo og mga lakang sa pagpalambo sa ato ang probinsya. Atong oras mga katropa, alas 7:51 na gyud. Karong adlaw magbisita ang ato ang presidente si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Dakbayan sa Davao aron sa pagtambong sa pag-inagura sa Samal-Davao Connector Bridge karong adlaw na. So medyo busy gyud ato ang buhatan. Natay gipadala nga coverage team dito og uban pod nga mga media. Ang PIA o ang PNA padulong na usab dito. O naga naman siguro dito, no? Medyo stricto ang ilahang pamalaod tungod lagit sa pandemic. So, daghagbang protocols ang ginasunod niini. Natay balita niini mga katropa later at ang ina ninyo. At ang oras, alas 7:52, dili pa tamo pa rin sunahan. Mamalandong una ta. Alang sa itong pagpamalandong kurong buntaga, paliwag sa pag-abri sa inyong balang kasulatan, makita sa 1 Pedro 5, versikulo 7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong mga kabalaka, kay siya may kahingawa kaninyo. Daghang pagpasaylo sa imong kaugalingon. Daghang mga higayon nga mas lisod dawato ng imong kaugalingong mga sayop. Usahay masayon pa ang pagpasaylo sa uban kaysa pagpasaylo sa imong kaugalingon. Ang tanan masayop mangyod, apan kung giunsa nimo kini pagatubang, mao ang labing mahinungdanon. Tungod lang kay nasayop ka, wala magpasabot nga ikaw sipyat ni ining kinabuhia.
ni wala sab ni nagpasabot nga wala nay paglaom ang tanan. Kung nawad-an kas kadasig, naluya og gibati nga usa ka kakapakyasan, sandig kang Jesus. Siya lamang ang makasustener kanimo og makahatag kanimo sa kusog og kaisog nga imong gikinahanglan aron makapadayon. Ang Biblia nag-ingon kanato sa unang Pedro 5 versikulo 7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong mga kabalaka kay siya may kahingawa kaninyo. Walay usa nga luwas sa kasakit o pag-antos. Apan ang maayong balita, mao nga ang matag-usa dunay bag-ong pagsugod matag-adlaw aron mahimong mas maayong tao kaysa kagahapon. Dili nimo matumpag ang taong nagakuha sa ilang kusog gikan sa Dios. Ang pagpasaylo sa imong kaugalingon mahimong malisod. Apan hinumdumi nga ang Ginoo dunay gahuma sa paghimo sa kasamok ngadto sa usa ka mensahe. Ang pagsulay ngadto sa usa ka pagpamatuod. Ang kalisod ngadto sa usa ka kalampusan. O kung ikaw biktima ngadto sa usa ka kadaugan. Pahiluma ang negatibo nga mga mensahe sa imong ulo pinagi sa paghunahuna kung unsa ka gihigugman ni Jesus. Ang kuna ang saad sa Dios sa Roma 8:37-39. Apan niining tanan nga mga butang kita labaw pa sa mga mananaog pinagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay kumbinsido ako nga bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga manulunda o mga punuan o mga kagamhanan o mga butang karon o mga butang nga umalabot o kahabugon o kahiladman o bisan unsa nga lain nga binuhat dili makahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. Imbis nga mawad-an ka sa kadasig o paantuso ng imong kaugalingon kung masayop ka, paningkamot nga mahimong sama sa usa ka sunflower. Aron bisan sa imong labing ngit-ngit nga mga adlaw, ikaw mo barog nga tangkad o makit-an ang kahayag sa adlaw. Padayon lang sa pagtuon sa balang kasulatan o pagahin og oras, kauban atong langitong amahan, aron ta makakat-on sa pagpasaylo sa atong kaugalingon. Sama sa pagpasaylo ni Jesus kanato. Magkita na po taugma sa mga gihapong oras o gistasyon din hilang sa pamalandong sa kabuntagon. At ang oras, 3 minutos na lang yun bago mo tungtong ang alas 8. Pa-shoutout lamang ta sa ato ang mga Suking Tip Kiminaw. Kamugya po na minaw sa atong paboritong istasyon sa probinsya ang DXNR Radio 91.1 FM. Makita usab ta sa ato ang cable channel sa LoveNet Channel 26 and of course live ta sa PTV Davao 48. Please don't forget to like, to share and to follow sa ato mga post aron mo kanunay ma-update sa ato ang mga katikaran. Pa-shoutout ta sa ato mga artist, sa ato mga media og sa ato mga kusinera, mga kusinero karon nga nagahikay. Labi na usab kang Sir Banjon na Basilia. Good morning sir, pa-shout out lang nako among silingan nga nag-immunize diri sa Purok, LB, Pagsabangan. Hurot-hurot taon amo ang buhi nga manok. Uy, kaluoy pod no. Paki I love you sa among silingan Sir John. God bless, more power sir. Salamat kay sa inyo ha din ha. Inaout nga maulian inyo hang mga manok no, dili in taon magkasakit. O gadaghan po tag mga viewers karon mga katropa, di man mo namo maisa-isa no. O kung naapod mo yung mga gusto i-greet, di na to marbasa inyong pa-shoutout, panikamutan na to by next episode at unang basahon. O di na gina to ni mapalusot ng lodi ko mga lodi by next episode na lang po, no? Ano na ato ang mga uluhan sa atong balita? Balitang lokal. 300 kapunuan sa kahoy gitanom sa Santo Niño Talaingod atol sa National Statistics Month. Balitang lokal. Kalsada ilawom sa tagong flyover, paagian na. Balitang lokal. One Davnor Patrol. Libot islahanon. Hostisya gisinggit sa pamilya sa namatay nga singer.
Libot Islahano. Pagsaka sa employment rate sa Davao Region, gikatala sa NEDA 11. Libot Islahano. PBBM mobisita sa Dakbayan sa Davao karong adlaw. One Davnor Patrol. Ano yan ang mga detalye sa atong balita? Balitang lokal. Presyentos ka mga punuan sa kahoy ang natanom sa mga kawani sa gobyerno atol sa kasaulugan sa ika-33 ng National Statistics Month tree planting activity sa Sitio Salawao, Santo Niño, Talaingo, Davao del Norte niatong Oktubre 20. Ginangkuban kini sa mga personahe gikan sa Philippine Statistics Authority kung PSA, Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, Provincial Environment and Natural Resources Office, Provincial Planning and Development Office ug uban pa. Sumala ni Gemma Montegrande, Division Chief of Research and Statistics sa PPDO, nga gipili sa ilang grupo ang tree planting activity aron mapalambo ang kinaiyahan. Kalakip sab ang paghatag awareness sa mga katawhan sa dakong panginahanglan sa pagtanom og kahoy. Dugang niya nga ang maong kalihukan na mugna pinagi sa inisyatibo sa PENRO, sanglit usa kini sa mga miyembro sa Provincial Statistics Committee. 300 kasidling sa ipil-ipil og mangyom ang gitisok agig pagsuporta sa programa sa PSA subay sa Proclamation Number 647 nga nagdeklara sa bulan sa Oktubre nga National Statistics Month. Suportado sa Kwerpos Kapulisan ang maong programa. Sumala ni Police Lieutenant Alex Vitasolo, ang Deputy Chief of Police sa Lungsod sa Talaingod, dako ang ilang kalipay nga gipahinabo sa ilang area of responsibility ang maong tree planting activity, sanglit dako kiniga ikatabang sa pagprotekta sa kinaiyahan. Kabahin kuno kini sa proyekto sa PNP nga gitawag og Kasimbayanan, Kapulisan, Simbahan at Mamamayan. Ang maong aktibidad na isubay sa Memorandum Circular Number 2022-14, pinitsahan Hulyo 6, 2022, nga gi-issue aron pag-auhag sa tanang ahensyas gobyerno, local government units, academic institutions, state universities and colleges, o pribadong sektor sa nasyonal o subnasyonal nga level sa aktibong pag-apil o pagsuporta sa pagsaulog sa ika-33 nga National Statistics Month. Ang Sitio Salawao may usa sa flagship reforestation program ubos sa administrasyon ni Gobernador Edwin Cuyagov Fobahib subay sa Cuyagov ng Masa Development Agenda nga mao ang sustainable environment. One Davnor Patrol. Balitang lokal. Gipahigayon ang blessing and inauguration ni adtong Oktubre 25 sa nahumang simentadong dalan nga nahimutang sa Daang Maharlika Highway iloom sa flyover siyudad sa Tagum. Gipangunahan ni Congressman Pantalyon Bebot Alvarez kauban si Gobernador Edwin Cuyagov Fobahib, Tagum City Vice Mayor Alan Rillon, mga board member, mga konsehales sa Tagum ug mga personahe gikan sa Department of Public Works and Highways. Gisaysay ni Kong Alvarez ang kalisdanan nga iyang nasinatian kaniadto samtang iya pang giplanuhan ang pagtukod sa maong flyover. Matod pa niya, dunay daghang mga personalidad nga buot mubabag sa maong proyekto. Apan wala siya nagpadala sa mga kontrapartido sa naasoing proyekto. Iyag yun kining gipangitaan og paagi aron matuman ang plano. Dugang ni Alvarez, ang maong proyekto dako kaayog tapang sa mga lumulupyo sa syudad o sa mga kasikpit nga lugar. Dako ang iyang pasalamat sa pagbarug ni kanhi mayor o kasamtangang vice mayor sa Tagum, Alan Rillon, aron maduso ang gikinahanglan na gyud nga syudad ang maong proyekto. Sa mensahe ni Kuya Gov, iyang gihulagway sab ang kahuot sa trapiko ni atong 2016 samtang siya pa ang Chief of Staff ni Kong Alvarez. Nalipay ang gobernador nga nahumanag yun ang maong proyekto nga matod pa mao ang tubag aron mapadali ang pagbiyahe sa mga motorista ug mapahimuslan sab sa mga katawhan sa probinsya ug mga silingang dapit. Gilakbitan sab sa gobernador ang mga reklamo sa mga negatibong katawhan. Naghangyo siya sa mga Dabawnon nga imbis nga magsigig himog isyu og reklamo, inay musuporta noon og magmapasalamaton sa paningkamot sa mga opisyal aron matuman ang gihandom nga mga proyekto. Gipasalig sab niya nga padayon ang pagsimento sa ubang bahin sa kalsada ug nagsaad nga humanon ang ilang nasugdan nga dakong proyekto nga sa dili madugay mahimong pinakanindot nga atraksyon sa Tagum City kauban si Congressman Alvarez.
Nagpaabot sab sa iyang pasalamat kang Kong Alvarezi, Vice Mayor Alan Rillona. Gumikan sa katukuran sa mong proyekto, sanglit siya man ang nagpresenta sa national government isip kongresista sa Distrito 1. Sa kasamtangan, pwede na magian sa mga motorista ang hamis nga dalan ilawom sa flyover, gikan sa crossing sa kanhi makulay, hangtod sa utlanan sa G-Mall. Samtang padayon pa ang konstruksyon sa pipila ka bahin sa maong kalsada. Hustisya ang singgit karon sa pamilya sa usa ka 28 anyos nga kanhi contestant sa tawag ng tanghalan sa ABS-CBN. Kinsa napalgang wala na'y kinabuhi. Kilid sa sapa sa Purok Masagana, Sitio San Isidro, Barangay New Clarín, Bansalan, alas 4 sa hapon ni atong Domingo, Oktubre 23. Sumala sa pamilya nga dili pa sila kampante sa inisyal nga imbestigasyon sa Bansalan Municipal Police Station, sanglit ang giingong nalumos nga ang giingong nalumos kini dili nila katuohan human dunay mga bunog sa lawas ug wala man lang miburot ang tiyan kung tinuod mang nalumos. Tungod niini, usa ka makuti nga imbestigasyon karon ang gihimo sa BMPS sa kamatayon sa biktimang si Arnold Masamlok. Kinsa nakitaan sa usa ka residente nga si Lydia Agdan dito sa sagbutang bahin kilid sa sapa. Nasayran nga ulahing nakitaan ang biktima sakay sa iyang motor gikan sa sumapa, naghatod og pasahero apan wala na kini kauli sa ilang balay sa matanaw. Si Masamlok na ilhan human miapil sa tawag ng tanghalan sa Showtime sa iladong TV station niadtong Marso 2019. Padayon ang gihimong imbestigasyon sa kapulisan sa maong insidente. Nasuta sa National Economic and Development Authority 11 ang pagsaka sa employment rate sa Davao Region. Sumala ni NEDA 11 Regional Director Maria Lourdes Lim, nakatala og 97.1% ang employment rate sa rehiyon ni atong Hulyo ning tuiga. Taliwala kini sa nagpadayong hagit sa COVID-19 pandemic. Subay sab sa datos sa buhatan, ikaduha ang Davao Region sa pinakataas nga employment rate sa tibuok Pilipinas, gisundan sa Region 2 nga nagbaton og 97.2% employment rate ug mas taas sa national employment rate nga anaa sa 94.8%. Gumikan sab kini sa mga gitanyag nga mga trabaho sa gobyerno nga infrastructure projects sa matag syudad ug probinsya sama sa Davao City Bypass Construction Project, Davao City Coastal Bypass Road Project, Davao City Expressway Project, Davao Public Transport Modernization Project, ug Samal Island Davao City Bridge. One Davnor Patrol! Libot Islahano! Mubisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Dakbayan sa Davao alang sa pipila ka mga okasyon sugod karong adlawa. Gilauman ang pagsalmot ni PBBM sa groundbreaking ceremony sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Kauban sa Pangulo ang mga opisyales sa Department of Public Works and Highways, Department of Tourism, Department of Interior and Local Government o Regional Development Council 11. Pagkahuman sa groundbreaking, mutambong sab ang presidente sa paghimuong pagpangapudapod o hinabang sa pipila ka mga individual ilawom sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program sa Department of Social Welfare and Development 11. Gilauman sab ang iyang presensya sa paghimuong seremonya sa Eastern Mindanao Command Naval Station Felix Apolinario, Panakan, sa syudad. Kanaalang sa opisyal nga pagproklama sa Davao Region isip Insurgency Free Region, uban ang East Mincom, Regional Development Council o Regional Peace and Order Council 11. One Davnor Patrol! Bago itong gilag-uban sa atong mga balita karong buntaga mga katropa, ug alang sa ato ang Davnor Anunsyo Publiko, karong adlaw magasugod ang kaimunan sa Tagum. Magkahiusa ta sa pagsaulog sa kaimunan sa Tagum atol sa National Indigenous Peoples Month, Oktubre 27 hangtod 29 ni siya dito sa Energy Park Tagum City Apokon. Sa Apokon ino, daghang mga aktibidades ang naghulat kanato sa mga musunod ng adlaw isip pagselebrar sa nagkadaiyang kultura sa atong mga lumad. Busa magkita ta ninyo karong adlaw sugod sa kaimunan sa Tagum. I-follow ang Tagum Tourism and Cultural Office alang sa dugang updates kabahin sa kaimunan sa Tagum. Sa laing bahin mga katropa, Real Property and Business Tax Amnesty. Uy, naanad ay no.
Oo, basig maka-avail taan ni mga katropa alang sa Real Property and Business Tax Amnesty. Pwede na kaayong ma-avail sa ato mga tagumenyos taxpayers. Alang sa step-by-step process nini, adunay link nga kinahanglan ninyo i-click. Unya, dito na mo pag-process mga katropa. Bisitahan lang ang City Government of Tagum nga Facebook page alang sa kompleto nga detalye. Apil usab tong link. Og nagpahibaw usab ang LGU Tagum nga temporaryong gisirad-an ang museum sa Tagum City Cultural and Historical Center alang sa regular nga pagmintinar og renovation. Magpadayon ang operasyon ini karong Oktubre 15. Mo resume ang operation sa November 15 mga katropa. Daghang salamat sa inyo makanunay yung kooperasyon o pagsabot Tagumenyos. Happy birthday sa mga nagsaulog o birthdays karon. Sir Ivan Misi Kalipusan Manalo, happy birthday. Sir Vincent Nick Ambayik, happy birthday. Ate Che Eligen Telin, happy birthday. Belated happy birthday kang Sir Bernard Cordita. Ma'am Rachel Pacanya Manzanares, happy birthday. And Kathleen Chazzy Marikit and Cecil Angkos, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, happy birthday sa mga nagsaulog o birthdays. May the Lord be with you og pasalamat ang hantod karon na nakatagamtam ta og maayong kinabuhi mga katropa. Og atang iusab ninyo, mosunod ang DevNor weather update og ang kamog inyong kasundaluhan. And of course, alas 9 sa buntag ang KKK program. Minut atong topic bahin sa dibdibang usapan. Bahin kini sa in celebration sa ato ang Breast Cancer Month or celebration, no? Natay mga doktor nga mga experts sa maong field. Tan-aw ta mga katropa og i-share, comment aron usab nga maka daog ta sa ato ang mga raffle promos. Mao kadto ang gilangkuban sa atong programa sa ngalan ni Kuya Gov Edwin Hubahib. Sa kinitibukang persa sa PICMO, ubos sa pagdumala ni Dr. Mervin J. Suway Pagyo, akong spinner partner, Engineer Audrey Dupagan, sa technical room si Direk Ruel Minel, Engineer Sarix Jun Makalinaw, o Jan Batara, kini si Jun Ray Villanueva, temporary manamilit. Daghang salamat, dalaygo ng Diyos.